uwan nun nga Biyernes Santo sa hapon. So karong mga tungura padong ta karon sa Tabor Hills kay usa ta sa mga apostoles sa magsugod ang misa karon alas 3 nya atong tan-awon kung unsa pa gyud ay ang Holy Week sa Tabor Hills. Puyogi ko ninyo. Help me, help me. Mo ni ang tulo ka apostoles nga nagtuyog. Mo ni si Peter, si Simon. Kaning usa si sige mo Bartolome. Si Bartolome. So kami na lang tulo amot asa ng siyang kabuo. Nangawagtag na si Judas gibitay na sa. So mo ni Sir Alex. Hi. Kaning mo ni Sir Joseph. The last 3 apostles. Last 3 na lang kanawa na others. Oh, the last 3 kinawagtag na aguban. Gibitay na. Oh, gibitay. Basi kita na sa gibitay. So after 2 years nga walay celebration diri sa Tabor, so it's back. Teka na mga nag-Station of the Cross. Pero ang kalainan lang is walay picnic, wala kay naninda, unlike before nga makita nimo dahil kay maninda. Pero karon ang imong makita is only ang mga nag Station of the Cross lang. So hopefully full blown na ni siya by next year. Sa arimi sa babaw, mong tan-awon diri kung unsay kahimtang diri. Murag kauwan nun man, pero dito mabalaka kay gadamang payong. Arimi sa ilahang building, nagpadayon ang ilahang veneration of the cross. Kay Good Friday man karon. I guess ang ilang confession is still going on. Di kapugngan ang mga tao. Kapugnan pa ang baha. Baha. Nung kang mga tao. Katong mga wala pagkakonfisalya, pwede mo man sa Tabor. Mao to siya ang Biyernes Santo diri sa Tabor Hills. So, daghang kayong salamat ug hantod na pud sa sunod higayon.